nindot nga mga kuwan mga higala development nasa pamantalaan karon kasi presumptive governor Pam Bari 4. Diba nga, di na padayon ng Pasigarbo o kaning Suroy-Suroy. Nga programa ni nga murag highlight sa administrasyon ni outgoing Governor Gwen Garcia, Pasigarbo o Suroy-Suroy. Ambot kung saan ay katinood mga legal, wakon ko kadungog ganilin sa ato. Pero Manila man to nga news, ako nabasahan, nga 200 million kuno in one day gigasto. One of this, either Pasigarbo or Suroy-Suroy. 200 million. 200 million so sa kadlaw, waldas. Tungod dato lagi ang probinsya. Pero di yun na, kuhan ka ikapanghambog gawin ka ng dato ang probinsya nga man. Kung sa may ang gimong na dato ang probinsya, nga ang mga yuta nga nagkong-income sa lalawigan, yuta mga niya sa syudad, may apit ang palipa, palita ang BBRC. Ang tagiya ng locations BBRC nga gitu, kura na karog building sa Phil-Invest man siguro na. Ang tagiya na is the province of Sugbo. Di man na mo balor, dako kayo, di mo develop sa syudad. Which wa masasay gihimo nga ma-develop ang syudad. Ang iyang gihimo babag-babag man sa buhaton sa syudad babagan. Para na BRT babagan niya. Kaya madawat ko ng beauty sa Kapitolyo. I mean, ambot lang ka ninyo mga gala. Ug ari ka sa layo, madaot ang view. Layo ni mo tanaw, pero wan naman may dagang kahoy na may mga billboard na ba. But gibabagan pila ka bilyon ang alkanse ato. Dili lang alkanse nga gamay, libo-libo, dili milyon ang alkanse sa construction mismo, sa kanang trabaho, ang slippage, all those things considered translate to millions of pesos. Pero di man ilaha kwarta, sayo na kayo ng bungan-bungan. Babagan lang dayon for some reasons. Of course, na po yung nakauyon sa pagbabag o trusan. Kaya mga bleeding hearts sa atong katilingban ng higala. Ganahan ka na sila magsugot o nindot ba? Kanang politically correct. Just to feel good, I think. They just want to feel good ba? Naluis kabos, ana. Istorya ra gyud na siya. Istorya or mopakita manugal lang kinalang na ug mo tabang sa kanang kabos. Kinalang na may bawo, dagang may bawo. Ipaibaw gina nga yung tabang sa kabos. Na bang it is kuang yun, hypocritical. Una dunay common nga attitude ang Democrat sa Amerika o Democrat din sa ato. Kaning mga pinklawan, mao ni ang Democrats dito sa Amerika. Mao ni ang parehagi sila taraso. Kadto si Donald Trump, diskurso to siya na kung siya mo mapili, di na pasudlod ang mga auto nga nabuhata sa Mexico, mga Chinese cars, gatukod o mga factories, mga Chinese automobile brands na nagtukod og factory sa Mexico. Unya og tugta na siya og musuod sa Amerika. Across the border agad. There will be bloodbath amongst automobile workers suod mismo sa Amerika. Kay brato man ang
kuan kanang auto. So magkalulo magkadugo tong mga trabahante sa Amerika mo nagtrabaho ana ba. Mo na term gigamit ni. Mao sa gigamit ni Sara Duterte nga gusto siya og madayon yung impeachment. Gamit niya ang term nga bloodbath. Awan na dayon tingog dahil sa dilema kay disin violente. Kana bang they want to project an image nga maayo sila. Simba ana kapoy naman kayo na yung una. Kana bang banal na aso santong kabayo bitaw? Di kayo no, ako personally, I mean, it's up to you guys, pero if you ask me, hilasan ko na mga klases tao ng na. Mao na ang kapaluyo anang mga of course gisagulan partisan politics o tagulan sana og ideological kanang element in the sense na kung ano siya kay ang mga komunista saba man kayo anang EJK kay nalagot sila Duterte. Nalagot na mga komunista ni Duterte, gigukod sila panahon ni Duterte ug katong NTF-ELCAC nga apil sa intelligence pa ni Sara Duterte kay manood man sila sa mga campuses. Penetrate sila sa mga eskwelahan. Lagot sila ang mga Duterte kay dahil mag-o di man magpakaroon nun nga indisente. Tunay na totoong tao ba? Totoong tao. Unya papilar. Nang ilang gubon gyud. So, mao na ang kapaluyo ng sila Dilima Trillanes kana sila Tuping Klawans anti-EJK kuno sila giingnan na sila ipasabot na sila nga presumption of regularity ang operation sa anti-kinini ang illegal drugs nga campaign during the time of Duterte. Presumption of regularity. Now, kung dunay something irregular, mo na i-focus ang inyong atensyon diha. Naman mo'y fans. Adto man sa media magsaba-saba. Adto sa media magsaba-saba o niya, naluoy sa mga biktima nga. Wagi inahan mo ingon nga akong anak adik tagsar ka kita anak. Moingon ang inahan, buutan kay ng akong anak. Buutan kay iya kong anak, iya ganang pinangga. Pero gahatag nagproblema sa ila. Iya nang kasabaan sa ila pero kun hilabtan naglaing tao ato gisa malaban sa iyang anak bisag giyawa pa ng iyang anak. So mo na ang mga dagot-dagot o kandila nga hatagag hustisya ang ilang anak nga gipatay. Kung tinuod man o galing nga di mao ang gimos mga pulis, dili nimo iratsada tanan. Pero kanang istorya mga higala nga massacre, this is the term used by these people, massacre of innocent civilians including children. Tinarong na, I mean, let's be honest. Tinarong na istorya ha? Massacre? Of innocent. Well, kanang moingog innocent, meaning, wa pa na, you're presumed innocent until proven otherwise beyond reasonable doubt by a competent court. Bisag nakapatay pa ka para sa kapatay ni Max Girl, akong anak, namiangkor na siya nga siya kapatay, di na mahimo nga mo kuan siya kanang mamalibad siya nga siya may sadan. Pero sa dihang nakaistorya ang abogado,
Not guilty na siya. Not guilty na siya. Na lawyered na. Pero sa wa pa siya kakitag abogado, miyang ko na siya. Di man ang motor nga gatoto man tong dugo niya sa kaisig motor. Pauli sa ila, gatoto ang dugo gihugasan. To pa yung mga dugo na salin mo kita kikadlawon man ang gihugasan. O nagatong yang helmet nga ang kantong strap yung helmet to ay dugo dito. Naabta nila ni Dave Tumulak dito sa Balay Santia. Pero sa dihang nakaistorya nag-abogado, dili na sadan. O niya, dito sa ospital mga higala, nanay pulis, gipusasan mo to. Gipusa sa katri, kay siya magyuri sadan, naklaro man. Na pulis gibantay, napag-human rights lawyer. Unsa man ang klasiha sa hustisya inyong gipangayo? Nayabo naman, nayabag ba? Nayabag. Ito na hinoon silang mulaban sa mga sagbots katilingban. Ay, ako, I agree with kuhan kaning going through the motion ba? Kaya naman tayo blaot. We're a government of laws, not of men, etc., etc. Okay ko anak. Ngobit ang buhi pa ng kapatay ko anak. Wa mo mangutanag ng buhi pa ng animal. Nagbay pa na akong gipatay o sagdan ko. Patay na na. Pero dili na to gubon ang gobyerno tungod lang anang propaganda sa politika. They don't really care, these people. They don't care. It's just partisan politics. Trillanes, do you really think Trillanes cares? Politika rin na. Mailhaman tunay pagbati sa tao kaya naman kay track record. Na may track record nga matinabangon yun ito, hana. Bisag, wa sa limelight, na ay makusulti ba? Nga, buta, tarong ganito, hana. Kanang mga tuhana nga, sus, hilasan ko. Hilasan ko, ana nila. Ako lang na, narana ninyo, supak mo sa kong idea, na akong perspective. EJK. Ugwa pa si Duterte, do you really think hagbay pa ta nagguba, grabe na to nga, sinang ka mga pulis involved? Ako manghod mismo. Butan to ako manghod, tarong to. Pero napagan ba? Kaya ang kwarta, difficult to resist man. Sa iyon ragod kayo ng negosyo. Asa ka mangitang negosyo nga ang kliyente mo ay mangita ni mo. Ikaw nagbaligyan. Bisig gini kag-advertise nga. Bisag ka ng established brands like Coke, Colgate. Masa pa na mga produkto nga, establisado na nga mga produkto. Gasto pa manggani og advertisement. Aron mahalin ilang produkto. Kanang Sugbo. Mutago pang mamaligya. Mo pa'y pangitaon sa mupalit. Wa pa'y puhunan. Consignment basis man. Mo bitaw na'y pamatyon kay mitambling. Ang term na sa mga mga street peddlers, mga igala. Kanara mga mayukmok nga mga tigpamaligyag Sugbo. Kuha na. Pero ang mga taga-baryo na moingon nga drug lord kay kanang daghanag mabaligya ba. Pero dili na drug lord, peddler gyapon na.
Mura nagmasyaw na ay coordinator o na ay aser. Katong coordinator, nga lang itong drug lord ko na kuhan pa, kanang drugas pa, Sugbo pa ta, drug lord. Pero di na drug lord, bata-bata na sa babaw yung drug lord. Okay? So, di ni mo marimit ang halin sa gikonsign nga drugas ni mo. Boy, pasaylo, patyon ka. Una, markahan na yun, puston ka o karton, tipan mo ba, niya, butangan na yun. Huwag tularan. I'm a drug, huwag tularan. Pero sila rin kapatay, sindikato rin kapatay. Pero kanang mga bleeding hearts, they don't care about the issues. Ratsada na tanan. Wag gikatabang sa katilingban, I swear to God. Ako tanaw ng mga tanaw, wag yun gikatabang sa katilingban. Saba-saba lang o pusing-pusing. Kiko Pangilinan. Ako nang panya, so ko ayaw magbutara na kay istorya na. Wag yun kahulugan ng yung istorya. Good man siya. Ang iyang project sa publiko, I'm a good person. Ampo, yung piyong-piyong sa mata, prayer, ni Lord, ano ba? Kunya, kuhan, kanang magiloyon. Pero di na maduol ni mo, ordinary yung panahon, di na maduol ni mo, stricto na. Kana bang kaminos o pobre ba? Pero pa istorya ha. Nagmahal ka, boss. Unya, ang iyang solusyon sa drugas, i-improve ang justice system. Tanawa ra kung sa motherhood statement na. Sa gidugayon niya sa pagkasenador, ang iyang kagisaway man niya ang Operasyon Tokhang, nga nahimong Operation Double Barrel. Ang iyang solusyon, i-improve ang justice system. Una, magtukod og rehabilitation centers. Kuan ba? Mahimo man ang musulti ta na. Sa kinsa may makahimo na because stock is cheap. Pero the problem is when you go into the details, you will find out that this is a stupid idea because it cannot be done. Ang rehabilitation sa usa ka addict, labing minus sa million. Honest to goodness nga rehabilitation. Kung nainigawa sana, napay follow-up program. Sundon pa na siya, di na himog pasagdag, balik man na dito. So it's a, kuha na siya, kanang, tanawa God, sikat to si Greg Sanchez, pilay gasto ato, tungod ka na yung anak, yung addict. Makalilisa ang gasto eh. May mga bratohon ra. Pero mahal gapon. 30,000 ang buwan, ano ba? Mahal gapon. Unya, kanto lang na nanurinder sa buhol. First wave sa Tokhang. 30,000. Saan mo na? Computer ko na. 30,000. Sa buhol rato. Nasya ako pagbasa na ko sa newspaper sa buhol ka ng Buhol Chronicle ba nga. Ha? 30,000? Ang nanurinder? Matod pa ni Don Duterte, kuha na Alex, kanang na ay 20% ana nga kuan agyon mo gamit. Kuan lang ginganlan lang sa kana bang nadakpan nga poser. So mo to pag unag yung kuan sa Tokhang nanurinder. Dugay imbiya na ko sir, ano ba? 2 years ago sir, ano, i-validate man na nila. Kung tinuod ba? So ang ilang experience dito sa Davao, kaya dito man na magsugo sa Davao, template.
kuan 80% ang active na 20% na nga inactive na nga drug user. Ano ba? No, nearly 8%. Doon ay 8% ang retired na, wanang mugamit na. Pero madakpan ko, kanang po sa madakpan, ilan ng Mr. Grong, kinsa may mong customer. Hingan lang ng customer. Muna ito, nila tok-tok, hangyo. Mutang tokhang. Pero ang mga bleeding hearts, kay maing tao, di yun koan, kanang disintig yun, mga nakaingaw na putol to. It was so effective the first wave, the first time. Sa diyang gisuspend, murag mga usa ka buwan nga gisuspenso to nilang operasyon o na pagbalik ginganlan na ni bato og operation double barrel o na dili na epektibo kay kanamay mulaban. Namay mulaban. Epektibo kay ito, anugon gyud kay ito. Ako ginagnan gyud ko ato. Buhay punta ito akong anak wa pa ng mga bleeding hearts ba. Tanawa, hain sila maluoy kadto mga kriminal ilang gikaluyan. Hustisya alang sa mga kriminal. Ang kadto mga biktima sa kriminal. Saan man lang na nato. Mayon ta og maigo sa mo anang mga kriminal aron makaingon mo nga maayla sa istorya ba gasalig ba kay most of these people live in gated communities. Kini mga bleeding hearts, kining gitawag og civil society mga igala. Kinsa mo nang minaw karon sorry na lang. Igo mo ani, let it be. I don't give a damn. Gasalig kay majority of them dunay kagulingos kanan. So di sa kay jeep, di ma biktima sa hold up sa nangaging panahon nga uso kay na pang hold up sa jeep. Di man sila kay jeep, na mas sila kana gulingon. Ay lang mga anak yatod kuha man gikan sa eskwelahan. Safe man sud sa eskwelahan kay na may guard, na may security guard sa eskwelahan. So ang ilang stress ba, ang ilang anxiety, dili pareha sa yanong lungsuranon nga naningkamot in taon nga mga asinso sa kinabuhi, may dukal lang mga anak, paskwilahon, pero kanunay na nabalaka. Kaya mo sa kay jeep. Una ang ilang gipuyan, silingan, nakibaw silang na yung mga adik, ilang silingan. Lahi, oy. Pero kana mga bleeding hearts, may kayo istorya. Nga, kuan kayo sila, concerned sila, hilasan ko ng mutuhan. Because I know some of them, kaila ko sa ilang batasan, unsa sila ka salbahis, mismo ilang katabang, di sila kibaw mo mugalam sa ilang katabang, murag iro ng ilang katabang. Pero pastorya ha, maing tao, concerned citizen of the Republic. So kanirong mga politiko nga naa ng kategorya, katong utso diretso sa inodoro, mauto sila. Kana si Dilima, do you really think Dilima is innocent sa charges nga nahilambigit siya sa illegal drugs? Come on, nakakita mo sa hearing sa TV. Gilive man to. Katong yan sayaw sa bilibid nga siya Secretary of Justice. Asa man ka mangahoy og Secretary of Justice nga dili lang paigo nga disente ka. You have to put forward a character nga dili ka makorrupted. It's not enough that you are not corrupt. You have to put up a public
image nga you cannot be corrupted. Department of Justice ko. Hindi kasi sayaw ko yung sa mga notado nga mga drug lords dito sa Bilibid. Na-picture sila si Kerwin Espinosa dito sa Baguio. By accident ko no, pero ang iyang driver, mingon yun nga, ako'y gatod sa kwarta. Ika ni Kerwin, padong ni Dilima. Ang iyang driver. Pero mo pledge innocent siya. Una, lipay ang mga fans niya kay nalibkas kuno gidaog-daog sa hostisya na ba. Gidaog-daog sa Dilima. Gidaog-daog na agbay nagbitay. Tungod sa kabigaon niya. Huwag ka nang mahubog ka sa gahom. Nahubog sa gahom, bagamanan ka isla. Niya itong panahon na. Dagag ang senador, way mo dunar ni mo. Asam ka mga ahoy kwarta. Una, igigamit niya iyang gahom. Dito sa mga drug lords. Una, mingon dahil nga, di katuan ang gisulti at mga witnesses, di katuan. Tinuod mo na nga. Of course, di ka kasali ka ng mga tawhana kay nangapriso ko na. Pero mabalidate man ang ilang gisulti god. Di man lang magsalig ka sa statement. I-validate man na mo if you have a level of intelligence. I-validate mo tinuod ng istorya to, Hana. In many ways, you can do that to confirm. Unya, pa-istorya ha. Pa-istorya ha, di ba? Tarong kayo. Na may uban na ng tarong yun. Pero galutaw sa hangin ba, dili, wa sila magpuyo sa tinuod nga kinabuhi. Lahi ang ilang kalibutan, itandi na itong yanong lungsuran. Lahi ang ilang kalibutan. Wa magtunob si uta ang ilang kalibutan. Nagpuyo sila ng lahi ang ilang kalibutan, itandi na to. Again, gated community. Most of them. Unya, nice ka na. Ang ilang mga anak, tuwang usko ilang mga luho nga tunghaan, kaya maka-afford na sila. At ito mangumpra sa supermarket. Dili mo ato pasil, di mo ato carbon. At ito mangumpra sa Rustans. Yala, Robinsons. At ito na sila mangumpra. Unya ka nang ilang mga kuyog baboy, aroding nun, mamusakay po mga social climber, apel po da, mga pobre sa god. Kuyog. Aroding nun po sila, taon nga, dato po sila, bisag di god. Mapil sa kausa. Muna dag di mala niya itong katilingban. Let us be realistic. Let us be honest. Let us be, true to ourselves. At takna, 21 minuto sa dili pa ang Las Nueves Kabuntagon. Takna, gihatod ka na ito, uban may kabubuton sa University of San Carlos. Education with a mission.